4.7 magnitude nga linog nitayog sa Kabisayan. Trabaho sa Kapitolyo, City Hall ug Korte gisuspenso una. Pag-uwan masinati karong Semana Santa nunod sa pagsud sa bagyong Maysak. Mga terminal, simbahan ug pantalan gisusi sa kapulisan isip pagpangandam sa Semana Santa. Dugang flights gihimo sa mga airline companies alang sa Holy Week ug sa summer season. Mananagat padayong gipangita human gibanggaan sa Fastcraft ang iyang sakayan. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong Lunes Santo, petsa 30 sa buwan sa Marso, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihato ng masa yung pagbalita inubunan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, gitayog og 4.7 magnitude nga linog ang Kabisayan kaganihang buntag. Gituohan nga gikan sa susamang fault niadtong October 15, 2013 ang hinungdan sa maong linog. Andrea Patanya, Sugindimi. Daghan na sab ang nakugang sa dihang gitayog og magnitude 4.7 nga linog ang Kabisayan kaganihang alas 9:47 sa buntag. Mihunong paghunong gyud, tanang hunong ko nakot zero. Uyog man. Bantayan ako wire bab. Tayog. Take sa akong pamilya linog ro. Paano to? Hinayra man sir? Hinayra? Asa man katong gayon na di ay? Diri ra. Bali exit mo ko. Wakon kulbaan? Lara man eh. Sa data nga nakuha sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kun PHIVOLCS, ang epicenter ni ini anaa nay mutang sa Buena Vista, Bohol ug tectonic ang origin ni ini. As of 11:45 AM, intensity 5 ang nasinati sa San Miguel, Bohol, Cebu City ug Mandaue City, intensity 4 sa Buena Vista, Bohol ug Lapu-Lapu City, intensity 3 sa Iloilo City, Bogo City, Tagbilaran City ug Bacolod City, intensity 2 sa lungsod sa Argao, samtang intensity 1 sa President Rojas sa Capiz. Dako ang posibilidad nga ang maong linog nag-originate gihapon sa samang fault nga mao hinungdan sa 7.2 magnitude nga linog niadtong October 15, 2013 ug ang nasinati kaganiha usa ra gihapon ka aftershock. Gani laing aftershock ang natali pagka 10:05 AM nga miabot sa 1.7 magnitude. Siguro, the same source na siya. So, nag-readjust na po siguro din siya ba? Nalang siya yung mga major na rearrangement karon yung side time. Giklaro ni Giorgio nga ang maong linog way kalambigitan sa 7.5 magnitude nga mitayog sa Papua New Guinea. Dili. Layo to siya nga. Layo to mga generator. Pero what ka feel diri sir? Wala. Katong sa Papua, wala to. So ato na feel diri, ato na record is purely ato ang Bohol earthquake lang. Paymangno sa PHIVOLCS nga gawa sa fault zone sa Bohol, dunay say daghang active fault zone sa Sugbo nga mahimong mumugna og linog bisan unsang adlaw tungod sa plate movement of the earth. Apan di sama sa pag-asa nga dunay ekipo sa pag-forecast og bagyo, way ekipo ang PHIVOLCS aron pagsuta kun duna bay kusog nga linog nga mahitabo. Pero di mo ko nato matagnagod nga basig na ilaing mga fault system sa Pilipinas nga mo record nga mulihok. Mapil po nato. Lahi nga istorya na po na. But sa Cebu, sir, napatay active niya fault? Daghan. So, anytime, di matag na? Oo, di matag na. Kay di gyud matag-an kung kanus ang mahitabo ang usa ka linog, way puas sa pagpahimangno ang taga PHIVOLCS, kabahin sa kamahinungdanon sa pagpahigayon og mga earthquake drill sa mga tunghaan, mga opisina ug mga establisamento aron di na magpanik ug kanunay nga andam in kasug mahitabo kining maong katalagman. Andrea Patenia, News 5. Dumikan sa naitabong linog, half-day ra ang trabaho sa Kapitolyo. Ingon man sa mga court employees. Sugin ni Jinky Rusit. Human mabatsyagi ang kusog nga linog kaganihang buntag, daling nagtapok din hiubos sa Legislative Building ang mga kawani tungod sa gibati nila nga kahadlok. Ang mga empleyado sa karaang Palace of Justice nang gawas sab og nahadlok na sa pagbalik og sud. Iyang kadugayon o siyang kakusgon nga klaro gyud nga paka ang mga pultahan hasta ang kurang kuan sa atop kuyawan jud ta so nanaog mi. Tungod sa hitabo, daling mideklarar og half-day suspension sa Cebu Governor Junjun Davide. Mga empleyado po, tagay na itong chance na makauli sa ilang mga tagsakabalay para makacheck po sa silang mga balay o sa ilang mga pamilya. So,
karon lang adlaw niya. Tanaw na to later ug unsay mahitabo. Nasuta nga kasagaran sa mga edipisyo sud sa Capitol, giabandonar na human sa 7.2 magnitude nga linog niadtong Oktubre 15 tuig 2013, lakip na ang buhatan sa COMELEC. Apan mato di Provincial Election Supervisor Attorney Lionel Castillano, luwas na kining ipagamit kanila bisan pa man sa laing linog nga nasinati kaganiha. The provincial engineer told us na kaya pa man kuno. It's not that unsound. Andito ra nga portion dapit sa bahay, building. So, I think it goes to show nga after sa linog karon, wa man madungagan og liki. Ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office uban ng Provincial Engineering maoy mi-inspeksyon sa mga buhatan. Mao na pagkakaroon amo sang gi-advise no atong mga co-employees diri sa Capitol nga dili la sa musaka laban ni gitong naa sa legislative building no. Gawas sa Kapitolyo, gisuspenso sab sa Hall of Justice nga anaa sa Quimonda IT Center sa North Reclamation Area ang ilang trabaho, lakip na ang tanang court proceedings. There might be further aftershocks and I don't want to risk the safety and the lives of court employees and litigants here in Quimonda. Only for one day. Jinky Rosit, News 5. Nahunong ang operasyon sa mga kawani sa Cebu City Hall kaganiha gumikan sa linog. Gipasusi dayon ni Mayor Michael Rama ang structure sa City Hall. Una pa gipabalik og sud ang mga empleyado. Ray Pasaporte, Suginlimi. Daling gimando ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pagpagawas sa mga kawani o gitambagan nga magpabiling kalmado ug dili magpanik. Sa atubangan ug kilid sa City Hall sila gitapok. Laing mando ni Rama ngadto sa mga barangay officials, kapulisan, bumbero ug City Disaster Office nga magrekorida aron pagpakalma sa katawhan. Gidili sa mayor nga maggamit og siren aron dili mga ratol. Karon we have to bring, I wish all of you should bring it to the public. Stay calm, don't panic. Go back to the hingalan na to protocol before, during, and after. Wa sabdayon pabalika ang mga kawani dulan sa usa ka oras kay gipasusi pa niini ang building. Tandiyon na. Check, wa ba, saba, check, mabay na nga putol nga, connection, check, mabay na maho nga, gas, check, mabay ka dangling diya, kaya kamatakibaw, gamay na tugkuwang, mutanggol na. So, ang pinaka-importante yun is, stay calm, don't panic. Bisan pa man sa gihimo nga pagpakalma, dunay gipangkulbaan og nangalisang. Diri ko trabaho ko. Nakuyawan siyempre niya, nag-una-unag dagan sa silo, kinaunhang ni dagan. Sa balay na Musming Lanilya. Niya ako subito. Dili magayo pero makabatsa yung nga kurog siya. Pero kadiyot ra. Dito ko sa CR na nagkalitog ko ng alidura binakukun sa linog dito. Niya mo kani dagan. Nidagan ko padung gawas. Ang kapitan sa barangay Kabangahan sa lungsod sa San Miguel, ang kasikbit nga lungsod sa Buena Vista, Bohol, mitugan kang Konsehal Dave Tumulak nga nahunong sa makadiyot ang recognition nga iyang gitambungan. Hinuon walay gikatahong kadaot sa ilang lugar. Kumusta man diyan sa San Miguel, Kap? Kusog lagi. Doon ay damage diya sa Bohol, Kap? Kuan, election ba? Election. Bakasyon ka, kuan. Limitary. Aha. Kari bigyan ka limitary. Kaya, kumusta man ang mga bata, Kap? Margi nga, pugya po kamay. 4.7 ang intensity na ito sa Cebu City is 5. Ito 5. Kanya province is 4. Intensity 5 dari Cebu. Ang province 4. Kaya at bang masagid ka istanan po. So far what I reported na damages, except for some minor superficial damage kanang sa mga buildings, plaster lang. Ray Pasaporte,
News 5. Luwas ug andam sa mga mudagsang pasahero ang Mactan Cebu International Airport dihang gisusi kini kaganiha paghuman sa linog. Dugang flight sub ang gidugang alang sa Holy Week ug sa summer season. Andrea Patanya, Suginlimi. Nanggawa sa departure area ang mga pasahero sa Mactan Cebu International Airport human makasinati sa 4.7 magnitude nga linog pasado alas 9 kaganihang buntag. Ang intern nga si Robbie nataud-tauran pa usab mikalma human sa kakulba nga nabati. Sa baba man gud may nga nangatagak sa ang kwan dito ba. Ang kanang wala pa gyud nahuman nga kanang ceiling. Natagak nya kay pagawas na ko gikan ko sa CR ba. Nag-ana naman good. Nya mo to nang gawas na lang sad mi. Naman si babawato. Daghag ng dagan. Oo, daghan sad na. Naratol sa luban mga tao. Ikaw, sa'yo mo na-feel. Naratol sad kay Human sa linog, daling gisusi sa Engineering Department sa GMR Megawide ang tugpahanan ug ilang nasuta nga why major damages. Giingong luwas ra gihapon ang tugpahanan alang sa ilang regular operations ug daling napasud ug balik ang mga pasahero human ang hapsay nga evacuation. Wa say mga flights nga naput on hold tungod sa hitabo. No major damages. We just did a walkthrough sa terminal area, the aero bridges, the departure area, domestic, international. Everything's okay. Inanay na sab nga nagkadaghan ang mga pasahero sa tugpahanan karong Semana Santa ug matod sa airport management, andam na sila sa padayong pagdagsa sa mga pasahero. Natul sab nga dunay dugang flights alang sa Holy Week ug summer season. We have the meters and greeters area that's ready for people who are coming to meet them. We are trying to expedite all passenger processing areas, no? Say immigration, check-in counters, expanded naman na. Our immigration also, they're very helpful with this, no? They're deploying more staff. Pabiling hugot ang seguridad nga gipatuman sa airport police uban sa mga sakop sa Philippine National Police. Pahimangno ngadto sa mga pasahero nga i-check usa ang flight status pinaagi sa pagtan-aw sa website sa ilang airlines aron pagsiguro kung delayed ba o kanselado ang ilang flights. Angay sab nga moabot og pipila ka oras sa di pa ilang flight schedule sa tugpahanan. Laing pahimangno sa airport management ngadto sa mga pasahero hilabi na sa mga langyaw ug mga dayo nga makigalayon kanila kun ugaling mabiktima sa pagpangilad sa mga taxi drivers nga di mo gamit og taxi meters. Andrea Patania, News 5. Gipanglantawan nga wanon ang Biyernes Santo gumikan sa bagyo nga gikatakdang mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong Miyerkules Santo. Andrea Patenia, Suginlimi. Located sa mga 2,240 kilometers east of Mindanao. As of 10 a.m. karong adlaw ang typhoon nga dunay international name nga Maysak nasigpatan 2,240 kilometers east of Mindanao nga dunay gikusgon sa hangin nga 140 kilometers per hour duol sa sentro ug pag-unos nga 170 kilometers per hour. Nagliho kini westward sa gipaspason nga 23 kilometers per hour. Gipanglantawan sa pag-asa nga mosuod kini sa Philippine Area of Responsibility karong Miyerkules ug tawgon nga bagyong Chedeng ang ikatulong bagyo nga mosuod sa nasud karong tuiga. Sabado o Domingo kini mo landfall sa may Luzon area apan gipanglantawan nga magkahinay ang maong bagyo inigduol sa yuta. More likely adto siya sa Luzon. But once na musod siya sa Philippine Area of Responsibility, makusog, ma-intensify, and then when near siya sa landmass nato, mo-weaken ang iyang intensity. So possibility na mo tropical storm or typhoon category pero hinay na iyang hangin mo landfall siya sa Luzon area. Bisan ug ang Luzon mao'y direktang maapektuhan sa bagyo, makasinati gyapon og hinay ngadto sa kasarangang pag-uwan ang Sugbo sugod karong Biyernes hangtod Domingo. Samtang mas kusog nga hangin ug pag-uwan ang masinati sa Eastern Visayas. Mao nga pahimangno ngadto sa mga manambong sa mga kalihukan sa simbahan karong Semana Santa nga magdaog payong aron panagang sa init ug uwan. Samtang sa unang semana sa Abril gipanglantawan nga musud ang easterly winds nga moresulta sa pagsamot sa mild El Nino nga nasinati karon. Paabot na to mga April, no? Mga first week mo. So na easterlies, unya will be a dry season na nato. So mas alimuot na gyud ang mas init, alimuot, pero expected na to nga mga ang El Nino, nga mild El Nino mo epekto na nato April ug May. Andrea Patenia, News 5. Usa ka mananagat sa Barangay Tangke, Talisay City
padayon pang gipangita human banggai ang iyang sakayan sa Fastcraft nga nagpadung sa Tagbilaran. King Perez, Suginlimi. Alibong pagkorona sa ay lagi pa kuan kita nanawag ta manawagan ta kay ngano gi-explain na kabalaka ang gibati karon ni Maria Amaben Bazar kay sukad niya atong Biyernes sa buntag wa pagyud sila balita kon buhi o patay na ba ang iyang bana nga si Edgar. Human matagak siyang sakayan dihang gibanggaan sa Wisam Express samtang nanagat sa may Lawis Ledge sa Dakbayan sa Talisay. Uban sa biktima ang iyang igsuon nga si Oliver nga pipila ka metros lang ang gilayon sa sakayan sa iyang igsuon. Waki ni magdahom nga dihang mihunong ang Fastcraft, girecover dihang nagubang sakayan sa iyang igsuon. Di sa kung sang sakyan ng mga Fastcraft na gikan sa Wisam, tanan din ang mga Fastcraft, way hinay, gikan sa kawit, paingon nga ni. Saniling na din na, dapat at saniling, minurong ta sila. Puro kusog na daw, wala hinay. Subay sa draft marine protest nga gihimo ni Captain Ronald Salcedo, nakita nilang padung sa Lawis Ledge ang maong sakayan. Mibusina pa ang Wisam isip paghatag og warning. Apan wa mihunong ang sakayan mao nga mibangga kini. In fact, na ang mga pasahero na mo sa viewing deck area na nakasulti nga. Ano man siyang bangka, kita naman siya sa Wisam, wala din siya mag-stop. Continue din yung speed sa iyang bangka. Pagkatanaw siya sa Wisam. So, matulungan ganito isa ka pasahero na mo nga. Kanang saan niya suicide, mura ko nung magpakamatay, kaya wala siya matrasin na may busina. Nabot na ang kahugpungan sa mga mananagat sa tangke ngadto sa mga lungsod sa Sibonga ug Cordova sa pagpangita sa missing nga mananagat. Nasayran nga si Edgar, usa sa mga professional diver sa tangke, nga mitabang sa pag-rescue sa mga biktima dihang nabangga ang MV St. Thomas Aquinas ug Sulpicio Express 7. Tungod sa itabo wa mo paso sa iyang high school graduation ang kamanghurang anak ni ini niadtong Sabado. Gisaaran kini sa iyang amahan nga kuhaan og isda nga iyang paborito isip andam sa iyang graduation. Hindi ko ganahan, wala man siya. Nasayod ang mga mananagat nga gidili ang pagpanagat dito sa layong dapit nga agianan sa mga barko sama na lang sa mga Fastcrafts apan gipasabot nila nga tungod sa kakuwang sa supply sa isda diri sa kadagatan sa Tangke Talisay mao nga gikinahanglan nila nga mulawig sa maong dapit sama na lang sa namising karon nga mananagat. Sama mi sa isda nga gihiluan o ginayhinay kay wa naman mi kuha. Mismo kami, we cannot explain. Nanong nakadako sa Wisam, wala gid siya kakita, nga murag tuni kuan gid, bangga gid siya lang. So yun yung ma'am take ana concerning the authorities nga kanang naagay mo lawig ngadto dapita nga mga bangka na especially agianan. Actually sir, kana katong area kung asa to na happen na na-stop ni kuan mi, katong area dili gid to dapat unta sudlan sa mga bangka kay ang katong area agianan gito sa mga dagkong barko. So manang kami mismo di mi kapan ug nganong naabot siya didto. Bugtong nadawat nga formal nga komunikasyon sa kabanay sa na-missing gikan sa Wisam Express, mao nga na-turn over na nila ang nagubang sakayan. But akong gingnan ilang family, you have our number, you have Wisam office number, you can call us anytime. Sa mga taong kong tabangan ng tao. Ay, asa-asaran pa doon akong bana, ilang taong kong tabangan. Nataw ko mga anak in taon. Nataw kay pangit. Ay, pagluya-luya mabinhab. King Perez, News 5. Pwerteng gubaa sa truck de karga nga gipanagiya sa LMDC Enterprises Company dihang nabangga sa passenger lane sa Pier 5 kaganihang alas 11:32 sa buntag. Samaran apan conscious ra ang driver sa maong truck nga si Jerwin Gordo nga maura siya ay nag-inusarang sakay niini. Wasay niagi sa passenger lane dihang nabangga ang truck. Matod sa security guard sa pier nga padung kining mukuha og karga. Problema sa manubela mao'y gitan-aw nga hinungdan kung nganong nahitabo ang disgrasya. Kuyog tong manubela. Hindi na siya English honest manubela do naman niya potong do na siya mo break. Na may break. Gikan dito dapit sa Nitos, paingon siya ni Rini, lang siya hindi mo kuyog. Iyan na lang ibangga. Gi-inspeksyon na sa kapulisan ang mga lugar nga dagsaon sa katawhan karong Semana Santa. King Perez, Suginlimi. Normal pa ang kahimtang dinhi sa Cebu North Bus Terminal.
Dunay misayo og biyahe paingon sa ila sa isla sa Bantayan. Sama ni Jenalyn aron makalikay sa bagang duot sa mga pasahero. Biyahe nga kuan ba? Daman tao. Gisusi sa officer in charge sa Cebu City Police ang mga lugar nga dag sa unon sa mga tao karong Holy Week sama sa mga bus terminals. Ikaw lang kita ninyong ban. Maabot lang mo sa 10 oras. Hinay lang. Mipasalig si Batian Sela nga mo-deploy og mga sakop sa terminal, isip dugang police visibility. Gipanglantawan nga sugod ugma sa hapon hangtod Huwebes, mga bot ang mga pasahero sa mga terminal. 90 ka mga Blue Guards ug dugang 12 ka mga sakop sa Civil Security Unit ang i-deploy sa terminal. Gawa sa K9 units, unom ka mga pulis gikan sa Police Station 5 ang idugang sa Cebu South Bus Terminal. Gipaabot pa sabang dugang police deployment gikan sa Cebu Provincial Police Office. So ang ilas ang aircon nato dire nga mag-assist mo sa atong mga security personnel dire no pag-maintain og peace and order. So Duna na say mga police assistance desk nga gipamutang sa mga simbahan, ingon man sa mga pantalan nga apil sa Oplan ligtas biyahe sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno. Pag-start sa Oplan na naming na-infest nga drugs and armas. Nang hatag sabog leaflets ang CCPO kabahin sa mga anti-criminality tips ngadto sa mga pasahero. Ato pong ipahinomdom sa mga silingan ay ilaha po ang yun nga batay-batayan ng ilahang mga palimalay. Paningwa nga mahatagan na ito seguridad ng atong mga kagisyon. King Perez, News 5. Patay ang usa ka lalaking hubog nga nagmaoy dihang namusil sa mga sakop sa SWAT nga miresponde. Ray Pasaporte, Sugindimi. Nagtakilid ining gamay nga agianan dinhi sa Sitio Paradise Home sa Barangay Tabuk. Dakbayan sa Mandawi ang patayng lawas ni Arvin Basaka 36 anyos kagahapon sa kadlawon. Napusilan sa miresponding sakop sa SWAT sa Mandawi City Police Office. Si Basaka human gipaalarmahan sa mga silingan kay nagdala og armas. Giunang nagpabuto si Basaka sa iyang 38 revolver ngadto sa mga SWAT hinungdan nga gibawsan sa mga pulis ug naigo sa ulo. Pag abot na mo dire, ito na, pabuto mo ng usa ka tawo, muto na kuanan sa kauban ng mga SWAT. Badlungon maning tohan na, manion, na dagang kalikram mo rin sa mga silingan. Muna siya nga, napabuto mo po ni. Giangkon sa inahan sa namatay nga magmaoy gyud ang iyang anak kun makainom og kanunay kining makakita og lalis ug away apan kun dili makainom gihulagway sa inahan nga tarong nga pagkataw ang iyang anak. Kasi kay gibaligya mo sa amahan kay masaka man ito yung dugo sa amahan kitag pusil gibaligya niyo kung saan bikabaw day nga nagpalit na sa dina siya. Ray Pasaporte, News 5. Drug den sa Barangay Dulho, Fatima nga doon ra sa Barangay Hall natultulan sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch. Kapulisan nakugang kay gawa sa mga hamtong. Dunay mga menor de edad nga ilang naabtan nga naghit-hit og shabu. Ryan Sorote, Sugindimi. 5 ka mga menor de edad ang lakip nga naabtan sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch nga naghit-hit sud sa drug den atol sa ilang bypass operation sa Barangay Dulho Fatima, Dakbayan sa Sugbo ni atong Biyernes. Gisong sa CIB ang maong drug den nga nahimutang sa sitio Ponyang, mga pipila ka metros gikan sa Barangay Hall. Nagpangidaron og 9 ngadto sa 14 anyos ang mga menor de edad nga mga taga Barangay Kalunasan ug nagtrabaho isip newsboy. Matod sa mga minor de edad nga mogamit sila shabu aron dugay kapuyon sa pagpamaligya og newspaper ug mawad-an og gana sa pagkaon. Kunya, unsa may pation dili og maninda dili? Wala may kapoy. Kung gamit. Kabalo ka sayop ni? Kunya, miskilam ko. Sa pangatanon pa rin yung mga bata kasi kasabaan dyan anak ko sila. Pero mamugos yun sila? Mamugos yung mga gayo kay mga bata. Nakugang sa pagka-rescue sa mga menor de edad ang officer in charge sa Cebu City Police Office na sayran nga dunay kaugalingong lawak ang mga menor de edad sa maong drug den. Siyam sab ka mga lalaki nga gilangkuban sa usa ka security guard o mga habal-habal drivers ang nasakpan.
Pero mo gamit sila drugs dili. Panagsara sa kontrol. So, na-timingan nun. Ha? Timingan nun. Timingan sa usara. Duha kasi man ang gipalid-an sa CIB ang operasyon sa drug den, human sila makadawat og tip. So, murag gisekreto gud maayos. Actually duga na ni nga ilang gipalitan. So karon na lang gyud nakalugar ang atong mga operatiba. 235 ka mga pakete sa Cebu, mga drug paraphernalia o usa ka 22 nga revolver ang na-recover sa kapulisan. Doon na say nakit ang mga illegal gambling machine sa drug den, gawa pa masayri kung kinsay tag-iya. Organisado ang maong drug den nga dunay counter alang sa mga pumapalit og shabu. Gani, nasikop ang giingong mga cashier ni ini nga silang Burley Loren Pane, Josefa Tabasa ug Sally Mangolari uban sa pusher nga si Janet Domin. Shifting mo dire? Pila sa akad lang, pila mo ka shift? Okay, ay. Ryan Sorote, News 5. Alang sa OIC sa Cebu City Police nga ang DILG mo'y responsable sa ahensya sa pagtuki sa posibleng kalambigitan sa barangay official sa Dulo Fatima sa nasakpang drug den dulang sa ilang barangay hall. Mutambong ugma si Police Senior Superintendent Marciano Batiancela Jr. sa Assembly sa Association of Barangay Captains sa Dakbayan sa Subo. Ang samaong tigom niya iisa sa mga barangay official sa Dulo Fatima ang maong issue. Makikita ko sa mga appeal ko sa Barangay Assembly o sa mga asosasyon ng Barangay Captains. Amo na parang sabutan sa Mutabang na sa pangu sa Philippine National Police ang pagpangita sa tulo ka mga kanhisakop sa Highway Patrol Group nga nalambigit sa pag-ambush patay nilang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Jinky Rusit, Suginlimi. Ni pagawas na og kamanduan si PNP OIC Deputy Director General Leonardo Espina nga pangitaon ang tulo ka mga sakop sa Highway Patrol Group nga nagtago-tago human malambigit sa kamatayon ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Yes, we are. May ano nga yan may tracker team assign. Continuous ang pagtugis. Gipasalig ni Espina nga mo-kooperar sila sa investigating body nga mao ang National Bureau of Investigation aron hingpit nga madakpan ang tulo ka na dismiss nga police officers nga silang Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Senior Inspector Joselito Lerion ug PO1 Alex Bacani. Ug aron mawagtang ang mga pagduda nga ilang gipanalipdan ang kanhi mga kauban sa kasong ilang giatubang, nakig-alayon sila sa mga lead agencies sama sa CIDG ug NBI paghatag og impormasyon nga makatabang sa kasulbaran sa maong kaso. That is a standing order. But in reality, kinakailangan talaga ng isang special team to track them down. Silang Iglesia, Lerion ug Bacani gidismiss sa serbisyo tungod sa kasong absence without official leave nga usa ka grave misconduct. Gipasaka ang mga reklamo sa nag-inusarang survivor sa ambush nga si Paulo Cortez. Jinky Rosit, News 5. Usa ka panimay sa lungsod sa Konsolasyon, gilabayan og granada. Maayo na lang kay wa kini makabuto. King Perez, Suginlimi. Nakugang ang usa ka pamilyahan dinhi sa sitio Pandayan sa Barangay Poblacion Occidental sa lungsod sa Konsolasyon. Dihang doon na sila'y nakitang granada silang tugkaran kagahapon sa buntag. Ang padre de pamilya nga si Giovanni may unang nakabantay ni ini o gatuo nga duwaan lang ang maong granada. Nakugduaan na gid. O nya, moto ko ka bantay na ko. Walan sa dyan ako ilabti kay wa ba ako ka kanil hindi ta kay ba kuryoso kay tawa. Higit na magpataka. Dihang nangabot na ang mga pulis na siren nga wa nay pin ang MK-11 fragmentation grenade. May dito sir niya. Pag-abot dito, wala among ipakwa ng mga tao para dili safety ba? Safety nila niya. Among i-cordon ang area niya. Tawag ni BAM Expert Squad sa province. Matud sa magtiayon nga wa sila'y kontra. Ilang duda nga gitripingan lang ang ilang panimay sa responsable sa paglabay sa mong eksplosibo. Nasayran nga dunay negosyong made to order nga alahas ang maong pamilya. Matud ni Michelle nga sa wa pang hitabo gikuhaan siya hulagway sa usa ka silingang lalaki samtang siya ng laba. Apan di sila makapasangil sa mong lalaki kon mao ba kini ang milabay sa granada. Ako siyang giadto.
Kung sa purpose nimo, ano mo gipicturean o gibidyohan, no siya matingog, nalakaw siya sutoy. King Perez, News 5. Subling gi-question ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia ang Notice of Decision sa sangguniang panlalawigan kabahin sa 6 ka buwan niyang suspension sa kasong grave abuse of authority o grave misconduct. Iklaro sa mayor uban sa iyang amahan nga si kanhi gobernador o kongresista Pabling Garcia nga dili makatarunganon ang desisyon sa Junta Provincial kay wa kinilagda sa mga board members ug iyalang sa SP Secretary nga si Attorney Pulcra Marie Acevedo. Alang nila usa ka dakong kalapasan ang gihimo sa mga board members ngadto kanila mao nga gi-question sa mga Garcia ang legality sa maong desisyon. Nasuta nga na-dismiss na diay ang kasong criminal batok ni Nelson ug administratiba na lang ang nagpabilin. Ang Korte Suprema gani, Court of Appeals, og mag-decide, pirmahan nila. Kini-aron nga og dunay mo question. Wa sila we didn't send that. Na-dismiss as ombudsman ang criminal. Ano man na di man na i-dismiss, wa man sila jurisdiction over this case. Wa ganun jurisdiction ng ombudsman. How much more for this ang kuningan? Now, the criminal aspect is dismissed. Way hunong ang pag-uwan og grasya ngadto kay Attorney Michelle Yao kay gawas nga nag-top 5 siya sa 2014 bar exams, gipremyuhan pagyud kini og usa ka bag-ong sakyanan sa iyang tunghaan nga mao ang University of Cebu. Gipaygayon karong hapon sa UC Banilad Campus ang pag-turnover sa bagong sakyanan ngadto kang Attorney Yao. Tradisyon sa UC nga mohatag og bag-ong sakyanan ngadto sa ilang mga graduates nga makasud sa top 10 sa ilang mga licensure exams isip ganti sa ilang paningkamot ug aron magsilbing inspirasyon ngadto sa uban pang mga tinun-an. Si Attorney Liao mo'y nag-inusarong Cebuanon nga nakasud sa top 10 sa 2014 bar exam sa score nga 84.5%. Wala pa gyud konkretong plano sa iyang career ang CPA lawyer ug matud niya mag-relax siya sa karong Holy Week ug magkaton og pagmaneho. I feel very, very excited. First of all, di ko mo drive, so it's another kuan nga makatun ko mo drive, so and it's a very great honor to receive this award from the school for the achievement. I know I couldn't have done it without UC. Sa dawn procession ang gihimo sa mga deboto ni San Pedro Calungsod gikan sa Cebu Metropolitan Cathedral paingon sa Archdiocesan Shrine niini sa Maydan diha Jerusalem niadtong Sabado. Nabantayan nga di sama sa miaging katuigan, nagkagamay ang mga mitambong sa mga kalihukan sa kapistahan sa ikaduhang Pilipinong Santo. Gipanguluhan ni Palo Archbishop John Du uban ang mga kaparian sa cathedral ang Fiesta Mass ni San Pedro Calungsod nga inay karong Abril 2, gisibog kini sa Marso 28 kay natumong kini sa Huwebes Santo. Gipahimanduan ni Archbishop Du nga angay himong inspirasyon sa tanan ang pagkabalaan ni Calungsod, hilabi na sa panahon sa pagsuway ug kalibog. Nang hinaot si Cebu Archbishop Jose Palma nga hinumduman sa mga Kristiyano ang kahulugan sa Semana Santa. King Perez, Suginlimi. Gikan sa kasahulugan sa Local World Youth Day niadtong Sabado, gipanguluhan sab ni Cebu Archbishop Jose Palma ang misa alang sa bendita sa Lukay kagahapon dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral nga mao'y nagbukas sa Semana Santa. Subling pahimangno ni Palma nga dili panahon sa bakasyon ng Holy Week kay kini ang mga adlaw nga angayang mag-ampo ug maghinulsol isip paghinumdom sa kaluwasan pinagi sa pagpalansang ni Hesus sa krus. Salamat sa ating garbo sa suko ang ating pagtulog. Salamat sa ating religiosity na kita natulog panahon ini sa atong pamagalong. Angay sumbanan sab ang mga Sugbuanon sa Holy Week observation. Sanglitang Cebu mo'y gilang sentro sa Kristyanismo sa nasod. Laing hagit ni Palma mao nga sabto ng kahulugan sa misa. Sa di pahipahigayon ng International Eucharistic Congress na himuon karong Enero sunod tuig. Kining semana ito ang Semana Santa, Holy Week.
mga misteri sa atong pagtuo ng pagsakit, pagkamatay, at pagkamatay sa atong Ginoo. King Perez, News 5. Attorney Georgia, ang atong Semana Santa no gitayog sa usa ka linog karong adlaw. Doon na pag kaning umaabot ng bagyo pero wa kani makatayog sa espiritu natong mga Kristiyano. Hopefully. It's something that, you know, us Filipinos, we go through a lot of mga inani, but we never questioned our faith. Paimangno lang ni sa atong kahitasan. Angay natong mga mahinumduman karong umaabot nga. Yes, so. Karong Holy Week. Kunya hinaot sa itong mga kigsunan nga mga bulano, no? Nga they're okay. Okay ra sila. Yeah, kay they've been through so much already and then now this one again. But katong nitawag wala raman kuno kaayo pod no. Nakita na ko sa atong mga kigsunan ganina lang obserbar ko nga mas preparado na unya mas kalmado ang atong mga kaigsunan, no? Kay pag puyo ganina dito man ko sport nga mong mga kaopisina, hinahinay lang sila. Ginod lang padong subos, no? I would like to think so, Glenn, na we learn our lessons because otherwise, murag, grabe na sa di patamakat-on with all those past earthquakes that we've had. Yes, and we have prepared. Kay di kita kasultis panahon. That's true. Unya, sa umaabot nga karong Huwebes o Biyernes, mag-ampot. Sa iyo yung nagkainom-dom. But that's good. Maukat to mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soko. Kayang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!